Ang atong unang pagbasa si San Pedro, 1 Peter chapter 5. Ang nagsulat ani gituhuan nga si Marcos or si San Marcos, kay siya may nahimong sekretary ni San Pedro. Mao nang iyang gihisgutan nga nangumusta ninyo, apil na sab si Marcos ang akong anak, sabot suod kay sila. Kuyog-kuyog yun kanunay. Kay si San Pedro, di man kay ni kamaong musuwat, kay wa man ni siya grado. So si Marcos mo'y graduhan, mo'y nagsuwat. Nya sa iya sang pagsuwat, si San Marcos nakumbinser pod nga ang iyang giwali or ang iyang gisulat nga ebanghelyo tinuod. Nya kay tinuod man, iya sang gipuy-an. Nay nindot sa ebanghelista kay posible nga dili siya maoy author sama ni San Lucas, ebanghelista sad. Disipulo pud ni siya ni San Pablo. Nya siya gitigsuwat, nya nituo pud siya nga ang iyang gisuwat tinuod. Karon wa naman ta magsuwat, naminaw naman lang ta. Ang pangutana, mutuo basad kaha mo nga tinuod ning atong gibasa? Maayo. Nya mubuhat mo. Usa na lang ni tubag. Kay og mutuo ta, ato gyung buhaton. Sama pananglitan sa unang pagbasa, usa sa gisulti diri ni San Pedro, sukli ninyo ang yawa, liguna ang inyong pagtuo. Kita daghan ato mahadlok masyawa. Di ba? Uy, yawa ko na, hadlok ana mo na. Pader, blessingin ni among balay kay naaman may mahibudngan. Na dayon. Pader, nasakit da ospital, balik-balik ragi yung sakit sa akong anak, pader. Blessingin among balay kay murag ni agi dinhi evil spirit. Ang pari ra di ay mo blessing dia. Ang kamo di dili di mo musukol siyawa. Sukli. Kaya matod palagi ni San Pedro. Atol ko din basahon. Kaya murang magduda mo nga ako gabutang-butang. Ako kaya warabasan mo maminaw ganiya pagbasa, no? Ako ning basahon, ingon din siya diri. Pagbantay kamo o pagtukaw kamo. Kayang inyong kaaway nga mao ang yawa. Naglibot-libot kaninyo sama sa leon. Nga nagmulob, nangita og tukbunon. Liguna ang inyong pagtuo og sukli siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan gisulayan sa samang alantuson. Musukol gitag yawa, pinaagi sa atong pagtuo, dili pinaagi og kaisog or kalagot. Kay kanang kalagot iya man na sa yawa, nyag mo ni atong gamiton na malipay ang yawa. Tagaan ta mong example ha, nang litan, sigihan kag libak sa imong ugangan, nga tipon rasad kag puyo. Nga sigihan kag libak, saan man nimo pagsukol ng yawa? Yawa man na. Saan pagsukol? Hilom gud taon na sukol nga hilom. Di jud ka mo hilom, sukol gud. Doon na jud kay isukli niya. Matod pasad sa ubang mga bahin sa ebanghelyo, ang gisulti ni Kristo o gisulti sad sa mga ebanghelista o sa mga disipulo sabang San Pedro o nilang San Pablo, niingon gyud, conquer evil by doing good. Buntuga ang yawa, pinaagi sa maayo. So kung libakon kas imong ugangan, liguna ang imong pagtuo na kining akong ugangan, ako ning igsuon, ako ning neighbor. Di ba? Yan nga mas Kristo, love your neighbor as yourself. Imo na sang sunod nga tuhuan, kabahin ni sa akong kinabuhi. Dili ko kaako sa pagdaot niya tungod kay kabahin siya nako. Karon bitaw akong tiil, kani akong tiil ba?
dapit too. Sakit itunob kay nasa gunson og kaog baboy. Naaman ni siya sakit kanang gout ba? Karon sakit itunob. Naamong siya sa siging hungit sa baba kay lamian man kay baba. Kalami gyud. Di lang ko ana. Ay sige lang dukom lang gyud ana. Hingaon sa kong mani. Na atong niaging adlaw hapit mahurot ang mani ba? Kanang ano na kaon sa kong mani. Karon nagsakit akong tiil. Pikas. Siya ba'y ni kaon sa mani o sa baboy? Naamong lang siya aning akong baba. O kaning akong kamot, kay mo may sigig doom. O kaning akong mata, kay mo may sigig tanong, lami agyon. O kining akong hunahuna, naamong, lisod na hinuog lakaw, sakit. Nya, ang sa may buhaton sa tiil, masuko siya sa baba. Magyaw-yaw siya, di na kumulakaw. Nganong imo kong gitaga ang uric dire. Dili ay, muanto siya. Mo serbisyo yapon siya sa baba. Ay di ko mulakaw pa doon sa kusina, saan ako pagkaon. Di ba? Ang baba, ang laway lang, dili mata kakita lami ng pagkauna da. Layo man, hinalan doolon yun, tiil, bisang sakit, lakaw lang yapon. Ang punto din kung mutuo ta, nga ang usa ka tao or matag tao, anak sa Dios, larawan o kasamahan sa Dios, ligunon tanang pagtuhua, makamaogid tang muhigugma, bisan paggisakitan na ta. Mao na, anha na diha mabuntog ang yawa. Saman, sunod mo na. Kuan kay baka nang luya kay mga naong. Nabuntog naman tingin mo si Yawa tingali. Sunod. Ora gikulatan na magmay si Yawa, di naman hapit kalihok. Mao na diri sa atong ebanghelyo niingon si Jesus, kun motuo lang gyud mo nako, makabaton mo og mga gahom. Gahom ang gihisgutan ni Kristo. Dili ingon ordinaryo lang, dili ingon kusog, gahom. Og ang unang gahom, makapapahawa mog mga yawa. Pastilan. Lingian na imong tupad we. Ingna nanaka dihay gahom. Naaka ning gahoma. Papahawag yawa. Gahom na. Nya lain pag yung gahom. Kung makainom kun og hilo or bisag unsa, dili na gyud ka maunsa. Bisag mapaakan pakaglang mananap, di ka maunsa. Nya dayon makasulti kag lain-lain nga pinulungan. Pasabot kamao kang nakay art of speaking. Mo nang daghan kay taghalin dinhi sa salat. Kay na ako'y art of speaking. Na pagigahom pero naa masagiyawanon kay di gyud maminaw bisag unsa na tog ingon. Ingnon nato palit lagi mo slat, di gyud mo palit pero sige lang yung sulti, madugay mo palit gyud. Ano na art of speaking ba? Kamo nakapalit na mo slat. Di nanasan mo igahom ron. Ana aka mo na sa panulti ngadto nga pangdamay sad mo ba haron da sa sila gahom ingna pamalit sa mugslat. Ito bitang nagpa-picture na ko diri nga huwat gyud ba sa gabi na kayo huwat gyud nya ingon sila palit sa migslat padir inig-uli na ko ngadto sa iyang gikanan nga nasod ba ako tong pang-imbitaron dito tanan ako mga amigo amiga mamalit sa migslat ako kana gi maayong buhaton ikaw ray palit-palit di ikaw ra say magrasyahan. Imbitara tong imong ubang kauban nga wa pagid taon kapalit maluoy sa kanila papalita sa do. Di ba? So imo sang gamiton ang imong art of speaking. Nga naman gasa man natong tanan. Bitatong ni ari diri ang gahapon ba to ato niaging adlaw. Hasta ang iyang gibantayang masakiton nga paralyzed nakapalit og slado iya magikumbinser. Ana, ay kung magpalit ato ma-atake itong usab. Pero inig-atake itong usab, di na ito mag-uol. Nga naman, tungod kay naa na niya ang kalipay
og kalinaw nga gikan Dios Ginoo. Kay kani manggong yawa, ang iya aning buhaton nato, hadlokon ta ba? Hala, sige, buhatan na. Sige. Higugmaa gyud ang imong ugangan nga sige libak nimo. Uy, biyain na oy. Ayaw na nagtagda. Imo nang kanang mag-abusar na. Anaon man kasyawa, mo na iyang panghadlok. Anha ta diha makuha nang imong banang sige pangabit, nya kulatahon pa ka, nayabag ka diha, sa buang ka, biyain na. Naa pa kay daghang makit-an nga mga buutan nganong ipugos man gid nimo anang animal dako. Ana no? Nga ikaw nga way pagtuos Ginoo, abiya sa dayon. Inyo mga anak, mga batanon, magkuyog-kuyog sa uyab, ingnon dayon na siyawa, nganong usikan man nimong higayon nga kamura mang duha, tira dayon. Kanindot ana, isa, uy, wa pa mamikasal, ada maghuwat man ka, unya dalag mamabdos o nasa pakasli. Di pa lang na hinoon mamabdos, usik-usik lagag pakasal, may nang deposituhan daan, aron inig kasal, na namoy produkto. Anak na, siguristam ng yawa, or ingnon pagisyawa ang laki, siguro anak, kay magkabuwag mo sunod buwan, na, lain yung makauna anak, unhin nila na, nugon kayo. O sa mga babae sa imo ingon ko, no, nga, anugon kayo, dili ka katilaw, ani, kanang unhi, kuha na lang yun, tintalag yun, maayo, kay, pari ra ba na, tintalag yun, masing maato nas madre, muna reporting tinintalay, hasta sa mga babae, manguna na. Ingon sila, wapa mo sa kuuni, pero manguna ko no. Ana. Nga naman, nangatintal tas yawa. Naasay instrumento ang yawa, nga mangumpan niya sad. Mangumpan niya. Aron mahimo sa kana din nagsigig post anang mga porn, kanang gasigig TikTok, anang pakita-kita anang ilang mga private parts diha. Ambot kita na ba ni Brad Loloy, pero ako kita mo na usahay. Ana, mugawas mo na sa TikTok. Ana, labaw. Labaw na ning diya sa kong kilid. Hapit ni di matuhog eh. Kani mausad ni ang ilang mga instruments of evil. Mao lagi na nagnguba, naglibot-libot ko no. Sige gyud 24/7. Unsa may itong isakbang 24/7 sad nga pagtuo sa ebanghelyo. 24/7 sad nga pagbutang sa atong hunahuna nga niya ang Ginoo sad nako, makabuntog ko niini, makahigugma ra gyud ko aning akong sigig pangabit nga bana, kining akong nangabit nga asawa, mahigugma ra gyud ko ani, kaya ra gyud ko ning akong mga anak nga tapulan kaayo, musuyo pagyud, kaya ra gyud ko ning higugmaon, kaya ra gyud ang muingon ko, maging sino ka man, mamahalin kita. Og labaw sa tanan, kaya ra gyud akong mupalit og one slot. Bisan pa man og ako usa lang ka kargador, usa lang ka tricycle driver, usa lang ka labandira, ako ra gining matiguman og akong ipalit og slot. Di na lang ko mo snacks, din ako manigarilyo, din ako mo inom aning soft drinks. Ang beer, okay ra tingay ang beer. Ay di na sa ko aning beer. No? Kay ako na lang ning tigumon para ipalit og slot. Mapalit na nimo? Yes. Hunungon ko ning akong palit aning swertres, hunungon ko ning akong siging panaya aning loto, kining siging paningkamot nga makakwarta aning sugal, nya tigumon ko ni sa akong alkansiya, igtapos tuig, i-treat nako og Christmas treat ang akong tibuok pamilya. O, di ba? Wa ba gani siguro, hunungon na nimong imong ginagmay-gagmay o dinagkong bisyo, makailis pa ka ng inyong atop. Gisayunan kag mugasto kag 100 kada adlaw. Bisag ka na lang 100, di mo labaw pa biya na. Butang talang 100 kada adlaw times 365 days. O sa katuig mo na, 365 times nimo 100. Pila may matigom nimo? Tapos tuig. Unsa mo diyan? 365 times 100. 36,500. Dili ka na mailisan ang imong atop, anhi pagyud ka mangayo sa simbahan og pila ka pligong sin. Anhi pagyud ka mangayo dinhig para ipalit og uniform sa imong anak, na kung imo lang ang hunongon ang bisyo, sigarilyo, inom, sugal, imo nang tigumon igtapos tuig na kay labing minus
36,500. Pagtuo, pagsunod sa Ginoo, pagbuhat unsay maayo, dili pagsunod unsay dautan. Ug mao ni ang makapalig-o natog maayo. Nang pasalamat ang dunay ni tigom og mga slots, nahalina na tag 2,310 ka slots. Pakpak. So good nagkusog ang atong slot, no? Karon na pa sa daghan-daghan 51,690 pa man sa niyang slot, pero akong target ani kutob Hunyo, ato ni hotdog palit kutob June. Okay kayo kada semana palit mo usa ka slot. Kamu arang-arang pagkabutang nya, kamu sang anang igo-igo ra gyud pras nako sad palit lang mo slot kausas usa ka buwan. Nya kamo gyud murag lisod jud kayo, palit lang slot usa ka slot hangtod June. Sugdan nimong tigom karon hangtod month of June usa ka slot tungod sa imong gugma kanang imong gitigom kada adlaw nga tag 20 pesos, 10 pesos, 50 pesos nga imong tigumon, mura sa kag nipalit og 1 slot kada adlaw kaysa kasing-kasing og sa mata sa Ginoo. Tungod kay intention manimo nga imong tigumon para ipalit, perfect na ngadto niya. Perfect man gani niya ang 2 cents nga gihug sa byuda sa sudlanan. Kana pa bang imo nga 10 pesos, 20 pesos nya intentional yun nga gihug sa alkansiya. Murag katong buta ba nga masahista nga ning kalit lag tunol nako paghilog nako sa iyang papa dito ra taon galingkod sa Daplin. Pag yun ako, sige, ari nako ha, nag-ana sa kamot, pader, time sa pader. Ako, kinsa man ni siya. Amo nang usa sa among igsoon, pader, ingon ang nag-imbitan ako. Ako, unsa man na? Siya, mopalit kog usa ka slot, pader. Ako ginigitigom-tigoman. Palit siya niya, tag 500 man to atong slot ato. Palit siya ko sa ka slot. Kum siyang kamot. Mutta. Kamu gani, siga lang ang mata niya. Wajan ito, no? Natas kita kay kuwato. Grabe ang imong bation ay mupalit og slot, titigom-tigom gito niya. Buta, nakatigom pa. Kung saan na kaning nindot kay mata, di gyud katigom. Ang point lang, naa ba kay pagtuos Ginoo? Naa ba kay pakigiusa sa simbahan? Naa ba kay pagbati nga ako kabahin niining maong proyekto? O kabahin sad ko nga hatagag grasya pinaagi niining maong parokya ni San Vicente Ferrer. Makadawat sad ko grasya kay usara mi kalawas. No? Sige, manindog na ta.